Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ito natin tanan, no? Kumusta? O karon day atong ipadayon ang lain sumpay ng sugilano no nga sinuwat ni Glenn Pino. Kadili pa din no, shout out ko sa tanan no nga nagsunod ang dramahan no. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Bye-bye. Sa mga sugilano nagikan sa RMN drama, salamat kayo no mga ka-followers, mga ka-listeners. Karon di ta maglangan ni ang laing sumpay ning sugilano nga sinuwat ni Glenn Pino. Si Andre o si Ethan. Kay may mga paagi nga makuha mo ang teorya sa paggama ni Andre sa iyang Ethan. O madugan mo kanako kana kung makuha mo siya. Bravo! Nagpahiyam o ikatawag ka nga nagkabati sa kong gisulti, Professor. Ngano? Wa ko magtuo. Dili ka totally bugo, Bravo. Dili gyud ay. Professor Charles. Kay natagan mo ko gidiya kung unsa ang angayng buhaton. Very good, Bravo! Very good! Ang buot mong ipasabot, Andre. Voluntaryo mong gipakustody sa kapulisan si Ethan? Tungod sa kamatayon sa tulo ka mga kidnappers nga daw nasunog tungod sa kuryente nga migawas sa iyang mga tudlo. O, Fiona. Nga sa ato pa, way kalainan si Ethan sa tao nga magkapatay og tao? Nga silutan tungod sa iyang gihimo? Mao ba? Bisan tuod nga daghan ang pabor nga dili kustodiya si Ethan sa kapulisan. Kaya naghimo kuno kini og dalaygon nga buhat. Sa iyang pagluwas kanimo. Apan iyang napatay ang tulo. Si Ethan usab dili ubos sa pagmando sa kapulisan. Ug labaw nang dili siya nila instrumento nga mahimong ipabuhat nila kung unsa may ilang buhaton ini. Unsa? May mga argumento gani nga mikonsiderar kang Ethan nga sama sa kahayop tungod siyang nahimo. Apan daghan usab ang miyal kontra nini. Kay si Ethan, wa man makapatay og ginisinti nga mga tao. Ang iyang napatay mga kriminal man. Apan taliwa ining tanan. Mismo ako may voluntaryo sa kong kaugalingon. Salaktod. Bisan unsa ang mahimo ni Ethan, ako kining responsibilidad. Ug kung nakahimo sa ugsupak sa balahod, ako usab, ako kining tulubagon. Ako ang manubag nini sa balahod. Andre, Kung man gani sa hitabo, ako mismo ang may voluntaryo nga mo ang angay ikustodiya sa kapulisan. Apan gisaw kini sa akong legal counsel. Nga kinahanglan una nga filean ko nila og kaso una ko bilangguha. Ug nga kung makasuhan man gani ko tungod sa responsibilidad ko kang Ethan nga akong imbensyon. Ako kining atubangon sa korte. no. Dili ka na makatarunganon, Andre. Dili. Wala ba lang di ay kwenta ang tanang mga maayong nahimo ni Ethan ni atong pagtabang niya dihang giatake sa mga terorista ang usa ka bag-o nga 5-star hotel dinhi sa Cebu. Sa nahimo ni Ethan nga pag-iway sa kadaot sa mga taga Mindanao dihang buot usab unta kining bombahan. Wa ba di ay nila kini atake og bili? Ha, Andre? Di na lang kita mag-iskot niya na, Fiona. Kay nipasalig nga akong legal counsel nga bisan ang mga kadaguan sa nasod nga mipabor sa mga maayong butang nga nahimo ni Ethan. Gitambod nila si Ethan nga bayani bisan sa iyang pagkarubot. Andre, Ug mao kini ang naghatag kanako og kanasig. Ug nga positibo ko nga sa kalahian nga maugay mo patigbabaw ang katarong ug ang kaangayan para sa tanan. Excuse me, officer. May ipangutana lang ko. Uy, Professor Charles. Ikaw kini, may idol.
Wa ka may numdum na ko, Piuto Alfonso Ilok. Oh. Ilok. Oh, ako katungko sa mga escort ninyo atol sa convention sa mga scientists o inventors nga gipahigayon diri sa ato. Fans ko sa imong imbensyon nga humanoid robot nga si Bravo X. Ah, husto. Tuod, nahinumdum na ko. O lagi, usa man ako ikalagad kanimo, idolize. Idolize, ang imong gitawag na ako. Husto ba, God? Pasensya ka na, Professor. Magunay akong tawag sa tanan nga akong gi-idolize. Idolize. Ah. Mau ba? Yes, idolize. Bitaw, Professor. Usabay tuyo ni mo din eh. Unsay akong ikatabang. Naibaw ana ko nga niya din higi kustude kadtong Ethan. Ang humanoid robot nga kriminal o imbensyon ni Engineer Andre Martin. Dili lang kay usa ko ka scientist o inventor. Usa ba ko ka abogado. Di voluntaryo ko nga mahimong usas mga legal counsel ni Ethan. Aduna ko noy, makikita o makisulti na ako. Usa sa may voluntaryo nga mamahimo na ako nga legal counsel. Dalas siya, Professor. Thank you, Police Officer Ilok. Si Professor Charles ang buot magkisulti og may voluntaryo nga may mo na akong legal counsel. Nakalitan og nadismaya kayo ko pagkasayod na ko. Nguman makahimo og maayo nga buhat. Ethan, nguman mo maluwas ang hinigugma sa imong inventor nga si Engineer Andre Martin. Mao kining imong diangatan. Nga ikaw gikustodiya na hinuon sa kapulisan. Nga ego ka man lang unta nga naghimo kung unsa nga ang buhaton niya itong mga kidnapper o kriminal. Hinungdan nga mianhi kayo dako dayon aron nga moboluntaryo nga mamahimo nga usa sa imong mga legal counsel. Nga mula ba nimo aron nga magalingkawas ka sa ilang pagkustudi kanimo? Diretso ako nun sa imong tuyo o pakisultihan nako, Professor Charles. Ah, nanakaila ka kanako? Ah, I see. Kana tungod ka ilado ko snatad sa siyensya. Tungod sa akong mga achievements. Ilabi na nini nga field. Pero bisan sa akong pagka-scientist o pagka-inventor, at the same time, usa-usab ako kabugado. O nga, ako makapaniguro kanimo Ethan, nga way 24 oras sugod karon makabalik ka na sa imong inventor. O sod na kong higala nga si Engineer Andre Martin. Mao ba? Oo, paniguro ko gyud ka na kanimo. Nasabot kong may labing mahinungdanon ka pa nga tuyo sa imong pagpakikita kanako, Professor Charles. Unsa ka na? Sa among kasud ni Engineer Andre Martin nga imong inventor, daghan ko gipang share niya nga mga ideas aron nga maumol og mamugna ka. Yes. Oo, mau ka na, Ethan. But, may pipilalan ko ka mga pangutanan nimo kalabot sa... ang buot kong ipasabot kung gisunod ba gyud niya ang mga maayong ideya nga akong gi-share kaniya aron maumol ka gyud ug mamugna ka halos perfect o daw sama gyud sa usa ka matuod nga tao. Isulti kon unsa ang imong mga pangutana, Professor Charles. Ang una na kong pangutana kung unsa nga prosesor iyang gigamit kanimo. Ethan, Iurot una og pangutana ang tanan nga buot nimong masayran, Professor. Kay usahon ka usab kini sa pagtubag.
Okay. Paminaw. Mao kini uban kong mao kini siya ang uban ako mga pangutana kanimo. Mugawas na si Fiona din sa ospital, Candice. Maayo hinoon. Hugos bon ko. Dagang yung kayong salamat kanimo. Police Officer Gomez. Sa imong paghatag og seguridad ni Fiona diri sa ospital. Samtang siya na-admit ni. Salamat, Officer Gomez. Ay, nalimot di ay ko. Candice di ay. Okay na, ma'am. Uwasa ka mo'y angayang pasalamat ako, Engineer Andre. Ma'am Fiona. Oh, may balik ka na lagi og tawag na ko, ma'am. Og nag-engineer ka na usab ni Andre. Dili ba, Andre na ang iyang gipatawag nimo? Og Fiona na lang ba sabang akong giingon nimo nga isangpit na ako? Di ay, pastilan. Sorry. Kuan man good. Tubagaw na lang nimo cellphone. Basin importante kayo na. Bitaw. Ay, okay. Excuse me. Hello, Sangki. Unsa nam sa kunay tuyo nimo tawhana ka? May gikasulti ko. Sabi tuyo nimo. Unsa? Sir Andre, Ma'am Fiona, si Professor Charles. Nakikita og nakigsulti kang Ethan dito sa police station, diin siya gi-custody. Unsa? Tagsa-tagsaon kog balik ang pipila nimo ka mga pangutana, Professor Charles. Sige, Ethan. Kay right after ni nga ato nga panagsulti, liho kon ko dayon ang proseso aron nga ma-release ka din eh. Una, nagpakisayod ka kung unsa nga prosesor nga gigamit ni Andre sa akong system. Correct! Ikaduha, Unsa karon, Ethan? mitawag si Andre. Unsa? Andre, Internally, imo kong nabati, Ethan. Ug wa mo bati ni Professor Charles nga may gisulti ko nimo. Apan nakita ko siya pinagi siya mo mga mata. Ba't hatagi siya og audio aron magkabati siya nako. Kaya magkisulti ko kaniya. okay Andre. Professor Charles. Excuse me, Ethan. May client di ay nga nagpaabot ka nako. Mubalik na unya ko. Unsay nitabo ni Professor Charles, Ethan? Gagalit pa siya media. Dili ko na tingali ikaw nga angay pasabton, Andre. Kay automatically recorded ang audio ug video sa among conversation. Ako kini ipadala kanimo. Shit! Damn it! Bullshit! Unsay nahitabo, Professor Charles. Nga ipangasulik mo naman usab ka ng imong pagpamalikas. Hilom! Bullshit! Professor, kalma. Unsa ba'y nahitabo? Makalagot, Bravo. Makalagot sa tanang makalagot. Naguba ang akong plano sa pagpakigsulti ni Ethan kay mitawag si Andre Martin. Unsay mo ikasulti, Fiona? Nga mo nakita og debate ang mga gipamong ni Professor Charles. Ngadto kang Ethan. Nga diri nimo makita sa kong cellphone. Ang iyang pagpakaaron ingnon kang Ethan, Andre. Nga suod mo. Nagpadayag lang kung unsay gyud siya kabakakon o pagkadili gid kasalikan. Gusto ka, Fiona. Ang iyang gihimo. Binuhatan sa sekretariador. Apan nakuha siya ni Ethan. Nga gituha niya nga inosente ug wa makasabot kung unsay matuod ng tumong siyang pagpakaroon ingnon og himo. Misa mo akong pagdayag kang Ethan. Tungod na ining iyang pagpakaaron ingnon kang Professor Charles. Nga inosente siya, Andre. Nga sa laktod. Huwag kalibutan ang professor nga igo lang siyang gitubayan ni Ethan. Aron mahibaw-an niini ang iyang motibo sa pagpakigsulti kaniya. Nga ang usa ka utukan o giingon nga bantugang scientist o inventor nga si Professor Charles nasud sa laang ni Ethan nga usa lang ka machine o usa ka humanoid. Shit! Bullshit!
Ikaw na, Professor. Maluoy ko sa soundman. Pinalik mahurot o kadamage kining imo mga gamit dinhi sa laboratory. Musamot nga dili ka na gyud makagukod sa kaybaw ni Engineer Andre Martin. Unsa? Ako? Lupigon lang sa usa ka engineer Andre Martin? Dili ka na mahitabo, Bravo. Dili mahitabo magkalupig ka na ko si Andre Martin! Dili! Isugdan na. Niya nakita sa police station, Fiona. Diyan gusto disitan. Kadot, kablihan ka. No. Ano lang ko magpaabot ni mo sa auto, Andre? Ha? Pero, Dinilang lagi ko. Kay lain ang akong pamati. unsa sila yung pamati? Kaya gano, unsa may imong... Basta dinilang lagi ko. Magpaabot ra ko ni mo. Mitutok siya na ako. Ingon na bang imong pamati ka ganina? Bisan wa pa ta makagawa sa ospital. Ha? Kuan, dili pa kayo do kay. May kalit lang ni dihang nagkaduol na ta dinhi. Kun mo, mas may maniguro ta. Mubalik ta sa ospital. Kaya tingalig unsa ka na imong ipamati. Wa para ba ta makakuha sa result sa imong mga laboratory examinations? No, okay ra ko ini. Madaranin ako. Pero, Fiona... Basta okay ra lagi ko. Huwag kay angin kabalakan. Madaran ako ni... Kuwang ra siguro ni sa paway. Mawara ni kun magkapaway na ko sa husto dito sa bahay. Kun mo, di lang unang kumuhapit ya sa presinto. Mudiretso na ta sa pagpauli. Mubalik lang ta kung okay ka na sa imong paminaw. Dili ba may pagkiksultihan ka personally ni Ethan? At lang siya. Magpaabot ra lagi ko din eh. Wa ka o sahi kabalakan ako din nga mag-inusara. Kaya ni ata sa atubangan sa police station. Andre? Okay. Mag-inusara ko nga mo atonitan. Pero mamaliho ko diya sa station o magkabantay ni mo. Way ko mo sa maniguro. Ganitang. Oh, napahunong ka man. Lagaw na aron mabalik dayon ka. Mitutog ka man ko dinuon ako. Huwag kay buti pasulti ni Ethan. Ha? Masay buot mong ipabot ni Ethan. Unsa, Fiona? Salap nun kayo ang tinanawan o tinutukan ni Andre na ako. Murapag may hisapta na siya. Ay, God, no. No. Dili ka ni tinuod. Una-una ko lang kini. O kinahanglan nga kalimtan ko kini. Kinahanglan yun. Ganong wala man haog si Fiona sa auto, Andre. Gusto ko manawag siya. Aron magkasulti ta. Apan lain ko lang yung pamati. Kung lain ang iyang pamati, nganong gihat manimo siya sa pagpagawa sa ospital? Tingalig nagkinahanglan pa siyang masiguro sa pag-check up. Ako mismo may gikasulti sa doktor. Gawas nga nagpaabot mi sa result sa iyang laboratory examinations. Ug mapausab ang iyang schedule sa psychiatrist. Mao ba? Unsa iyang gisulti bahin ako? Ha? Tod. Nangumusta dahil siya ni mo din eh.
kung okay ra ba kuno ka. Naingon kuno ka niini tungod sa imong pagluwas niya. Sa mas imong giingon o gitanong mo sa akong hunahuna. Naghimo lang ko kung unsa ang husto o unsay angay. Apan kung may mga nahimo man ko nga supak sa inyong mga balaod, Maayong pagpaminaw andam na sa kong dawaton Lex kung Pino. unsa ang angay nga bugti usab niini. Ingna lang si Fiona, nga tabangan niya ang iyang kaugalingon aron mas dali ang iyang hingpit nga kaayuhan. Magabot ka ni Gria. Salamat, Andre. Wa ka ba'y lain nga igsusulti niya? Igsusulti nga unsa. Ikaw, mas masayod ka kung unsay angay mong isulti ka niya. Wala na. Wala na, Andre. Dili ko makadawat na yun eh. Nalupigo na ako sa kamatsyor o usalang kay Engineer Andre Martin. Mga kinahanglang makakita yung ko paagi nga makabawi o malabuan ko siya. Dili matingali sa matarong nga paagi. Apan buhaton ko ang tanan, bisan pa og daghan ang maamong. Oh. Si Nicolay. Kamusta, Professor Charles? Karon Osara, kaya ba nemo nga bantagon sa Engineer Andy Martin nga mag-Elsara? Kaya mo ba siya? Nicolay? Wala kay mahemog kay Andre, Professor. Kay intelihente kayo siya. Sa lakawad nga pagkasalte, bisan una kapag kaniya sa doyan, huwag ka ngayon makabintaha o bisan makatupong na lang sa kalantip sa iyang panghuna-huna. Kay una ka man doon sa doyan, apan ko ang kausap sa tabyo. Nicolay? Shit! Bullshit! Gusto na, Professor Charles. Enough. Hilong Bravo! Palaguton bagyo ko nimo! Kaya huwag ka pa ay maglagot, Professor. Mapagkadaghan na sa mga tuwali din sa laboratory. Huwag ka pa ay maglagot, ani. Hilom! Hilom ko. Dili may mo makalabaw si Andre Martin kanako. Bravo! Dili yung ka na may tabo. Dili ba? Bravo! Dili ba? Tubag, animal! Dili ba imo man kung gipahilong, Professor? Wala mo tubag na pod ko. Unsa man gyud. Ayaw ko ginagawa, animal! Kanus aman ko maghanggaw, Professor. Dili ba ang tao ay hanggaw? Dili ang usa ka robot. Gusto na! Basta ayaw kong supaka. Bisan unsa pa'y akong ipanulti. Napanlantawan ako. I am confident, Ethan. Nga sa di ba dugay? Bisan voluntaryo kining imong pagtugyan mo sa imong kaugalingon sa kapulisan. Makagawas ka na din eh. Hatagan ka na sa imong kagawasan. Kana tungo sa daghang higayon. Dili kay nakatabang ka lang sa kagamahanan sa pagsumpo sa posibleng kadaot kung wa pa mo masanta ang pagpangatake sa mga terorista. Ug wa pa kinilabot sa imong kontribusyon para sa seguridad o kaluwasan sa mga tao, dili lang din sa itong dapit. Apan sa mga dapit usab nga daghan ka na usab og natabang. Ug angay ka magani unta nga pasidunggan. Apan wala nato ka na tinguha, Andre, dili ba? Kaya nagpabilin ang prinsipyo nga gitanong mo sa akong pag-ako. Sa akong kinatibukan nga system. Mubuhat kita kung unsang angay. Ug sa imo nga gingon nga angay gani unta ko pasidunggan tungod sa tanang maayo kong nahimo.
Mahimo ko ba di kini kung dili patungod nimo? Ako mao ikaw, Andre. Ug ako, mausab ikaw. Hinungdan nga kung unsa man lang ako nahimo. Mausab ka na ang imong nahimo. Busa kung aduna may angay nga pasidunggan. Kana, way lain kundi ikaw. Ikaw, Andre. God, naibaw ko dili ni Gusto. Dili lang tungod kay naa si Andre. Apan tungod usab kay dili sama ka namang nga tao si Evan. Kay usa lamang siya ka imbensyon. Usa lamang siya ka machine. Usa lang siya ka robot. Og sakit man sa akong buot nga dili siya makita. Apan maayo tingaling nga sugdan ko na ang pagtuon sa akong kaugalingon. Nga dili normal kini nga akong gitako og gihampin. Dako kining sayo. Og buang lang ang tao nga mubatig ingon niini nga tukang Evan. Fiona, kumusta? Ikaw? Kaniyot. Kumusta ka man? Anong nakalitan og murag gibati ka man og kadlok nako? Wa ka ba rin makailakan ako? Si Kerel BJ ko. Usas masuod nga higala si mga gugma nga si Engineer Andre Martin. Ha? Kuan, kining... Okay. Just relax. Kalma lang. Usbon ko, usa ko sa mga suod yun kaayo ug higala ni Andre. Si Andre na sa sud. Nakigsulti ni Ethan. Mo ba? Well, sorry o gikasubok ko nga napakalitan ko ikaw. Pero dili ka na mo ako intensyon. Nakabay o manggug ko sa sakyanan ni Andre, hinungdan nga midungol ko. Butong ko makikimamat niya. Kay murag taon-taon na gilmi nga wa magkita o magkasulti. And I hope nga dawaton mo akong papakayog sorry. Okay lang, sir. Way problema. Salamat. Sige, Fiona. Musud ako sa presinto. Antuon ko na lang usab si Andre. Excuse me. Okay, sir. Ay, naunsaman ko. Wa ko makasabot sa kong kaugalingon pagkakita niya. Wa ko makasabot. Murag. Basta, gibati kong dili ko komportable niya. Daghan paghigayon, Fiona. Nga magkabaos ko ni Andre, pinaagi ka ni mo. Daghan panghigayon. O ipaniguro kung mudampos na ko sa pagkidnap ka ni mo. Aron hingpit na kong magkabaos ni Andre. Di na ko magdugay, Ethan. Kaya tingalig gilayan na to sa pagpinaabot na ko si Fiona. O may daghang pa sa kong importante yung gibuhaton dito sa laboratory. Sige, Andre. Sige. Kanay may bawas mong kaugalingon, ha? Wala kagiangin kabalakaan ako din eh. Ikaw mo'y pag-amping. Kamu ni Fiona. Kaya wala kita makasiguro kung unsa ka plano sa tao o mga tao nga responsable sa nasanta na itong pagkidnapunta kang Fiona. Salamat, Ethan. Kadit lang. Nga, no? Kasi mong itanaw sa... si Colonel BJ kitong miyagi. Ayaw pagkumpiyansa kaniya, Andre. Ethan, unsay buot mo ipasabot? Basta, ayaw pagkumpiyansa niya. Kay wala git ko'y pagsalig niya. Ethan. Bidol siya ni mo dito sa sasakyan ng kaganiya. Andre. Pero, wa ba din siya makigsulti ni mo? Wa. Matod niya nga doon ka niya. Mao ba? Igor siya nga miyagi sa among limutangan ni Ethan dito sa presinto. Pero igor siya nga mitanaw na mo. O mipadayon ras paglakaw.
Kaya nga naman eh. Ayaw lang kalain, Andre. Kay miingon ra ba siya nga usa kuno siya sa suod mong higala. Malain. Kung ganong malain man ko. Kuan, kining dili ko lang tuyoon. Pero dili gyud ko komportable niya. Fiona. Mao na tinuod, Andre. Dili ko lang gituyoon. Kay gani sa iyang pagduol ako. Wa ko makasabot sa akong kaugalingon. Ha? Oo, sa ipot mo yung pasabot. Kuan, murabag hulga siya sa akong seguridad. Unsa? Abi ko bag kinsa ang may bisita ka nako. Ikaw da police officer Candice Gomez. Ikaw, good Ethan. Ikumpleto gyud mo ha. Candice na lang gud ang itawag nako. Okay. Kung mo imong gusto, Candice. Kana. Ganahan ko, ana. Mao ba? Pero, yun na. May importante kong tuyo sa akong pag-ani din. Unsa ka na? Malipay ka gini. Unsa lagi ka na? May order na ang korte para sa dinalian mong pagka-release din. Mao ba? Mm. Nag-expect na ko ni ana. Bisan si Andre, nga dili pa lang usab dugay nga nakabiya. Ha? Dini si Andre? Dini, mga 23 minutes na ang nakalabay. Oh, mao ba? Ay, Gisayangan ka nga wala mo makaabot, dili ba? Matuo ka ba, Candice? Kung ingnon ko ikaw, nga nasayod ko kung unsay tinudi mong gibati para ni Andre? Unsa? Mura ka man ugi kuyawan. Unsa? O siguro kuyawan. Bitaw. Ikagit Ethan, ha? Kung gusto mong makonfirmar nga husto ko, sultihan ko ikaw bahin sa kong giingon nga nasayod ko kung unsay tinudi mong gibati para ni Andre. No. Di na ta maghisgot bahay ni Ana Ethan. Ang importante nga sa akong pag-ani din nga gipahibaw ka para sa imuhang immediate release. Okay. Makikita di una ko sa ilang hepe din labot ni ini. Sige. Pero napa siya bisita. Oh, mao ba? Og nahibaw ka ba kinsa? Kinsa? Nakaila ka kaayo. Hmm? Ang matod mo pang suod ko nung higala ni Andre. Ha? Si Colonel BJ. Si Colonel BJ? Oh, si Colonel BJ. Ug unsay tuyo sa hepe? Ha? Unsa magkaitan? Kuman sa automatic ang pag-abli sa gate sa itong pag-abot. Karon nga nakasuod na ta sa compound. Automatic na usab kini Mr. Andre. Gininutan ko nga ingon ni ini ang imong gate din Sa pagkatinood, dugay na kiningon na ini. Pero kay may problema og ako nang na-fix. Mao nga, karon ka lang magkamatikod nga functional kini. Mao ba? Pero kung lain sa kinana mo abot, automatic ba usab kini mo abli? Dili. Kini lang van ug ang auto. Laki. Abi na ko automatic usab kini mo abli kung may lain sa kinan nga mohunong sa mga gate. Girestore ako kini tungod niadtong nahitabo nimo. O gi-update usab nako ang tanang security features diri sa compound para sa hingpitang seguridad. Mao ba? Manaog na ta aron magkapangaon na kita nining gipalit nato nga pagkaon sa gawas. Wa pa ko batiya og kagutom. Gusto na ko mo paway. Siguro ka? Mas mayo manggod nga magkakaon kang daan una ka mo pahuway. Aron nga matabangan ka nga malagsik dayon. Sige lang. Anytime kung gutuman ako, pwede naman ko mukaon, di ba? Basta, okay na ka? Laki. Kirit. May nanawag. Si Candice ka nang mitawag. Mitawag si...
Mo na lang ko ni magsud. Kadit, ablihan ka. Ako ra. Hello, Candice. Hello, Sir Andre. Uwa ba ko makadisturbo nimo? Ha? Oh, ngano magka-disturbo, good? No, huwag ka magka-disturbo. Thanks. Mitawag ka. Magpahibaw lang ko nimo nga naa na ang release order ni Ethan gikan sa korte. Oh, gilak mo din ipultahan. Fiona, gilak lagi mo pultahan. Fiona! Fiona! Di pa gani kayo dugay sa episode. Nakatuog na siya. Dili ko lang yung tuyuon. Pero, gilainan yung ko nakakita sa nga ni atong Candice nga mitawag sa cellphone ni Andre. Fiona! Unsa iyang tuyo ni Andre? Wa na masangpit si Andre na ako. May biya na tingali siya. O nagtuong nga nakatuog ako. Nganong dili ko magkakapungan ang akong kaugalingon. Nabubati og selos ni atong mabayhana. Dili na ko gusto magsigi ko dahon na ini. Pero, ang ako na lang unta. Nga dili na lang siya magpaduol pa ni Andre. Dili na lang unta. Kaya ra nako nga mobalik dito ni Andre, nga ako ra. Pero Ethan, Kung nagunaw ka sa akong seguridad, wala kag ang ngayon nga kabalakan, Candice. Kay kaya nako ang bisan unsa nga hulga sa akong kaugalingon. Ug tingali, angay ka nga magamping sa imong kaugalingon. ha? Oh, ngano gud? Nasayod ko, nga tarong ka nga klase sa pagkatinugyanan sa balaod. Apan ang pagkamaayo ug tarong nga pagkapulis, dili garantiya nga luwas ka bisan unsang hulga sa imong seguridad. Ethan, Dili ba? Kung may risgo nga nagsunod-sunod ka nako bisan sa nature sa akong pag-ako, sa akong pagkarobot, unsa na ka nimo mismo nga usa ka katao, nga prone ka sa bisan unsa nga panghitabo, ug bisan maayo pa ang track record sa pagkatarong ug maayo nga tinugyanan sa balaod, ayaw kalimot. Nga bisan unsa nimo ka maayo, bisan unsa nimo kabuutan, bisan unsa pa nimo ka mahigalaon, dili kita makapahimuot sa tanang mga tao. Labi na ni atong mga tao nga nagkonsiderar nimo nga threat ngadto nila. Dili lang sa physical harm, apan bisan sa ilang katungdanan o gitinguha nga promosyon. Or labi na gyud kung ikaw hulga o babag sa ilang illegal nga kalihukan. husto ka Ethan. Ug sa dili pa ko malimot, bahin ni anang Colonel BJ nga hangtod karon, wala pa mo gawa sa opisina sa hipin ning maong istasyon. Ha? Ayaw Oo, pagkumpiyansa ni anang tawhana, Candice. Ayaw gayud pagkumpiyansa. Ethan. Shit! Damn it! Bullshit! Kipagayron ko na human ko na niya ng imong pagsigi o ingon nga, shit, Professor, Mayong pagpaminaw wa sa Let's magyugi Pinoy. ay. May mo bagdili muna ako sa mukon, Bravo. Kinaglapad kining akong o. Kadaghanin mo paracetamol diha, Professor. Bisan pag mutunmal kag usa ka hakop, dili pa na mahurot. Gibuangan ka ba nako, Bravo? Imo kong patumaron og usa ka hakop? Aron mabungol og mataliling ko? Wa ko magsultian la, Professor. Naaya mangguna nimo kung pila ka paracetamol ang imong tumaron
aron mawa lang gyud ng kalabad sa imo. Panaguton bagyo ko nimo, Bravo! Panaguton bagyo ko nimo! No, Prof. Naglagot ka ng daan. Hilom ha! Hilom na! Lain ang ipasabot kong kalabad sa akong o. Ang ako nga nakutaw ning uto ko sa pag-unahuna kung unsay mayo kong buhaton aron mahimo na kong malabwan si Ethan ang imbensyon ni Andre Martin. Nasa ato pa, Professor Charles. Giangkon mo na kayo nga gilupi ka ni Andre Martin. Buisit! Unsa man gyud gusto nimong buhaton na ikaw, ha? Bravo! Unsa man? Gusto ka gyud nga i-condemn o dismantulon ko ikaw sa ingwit? Ha? Mao ba ka gusto mo? Tubag! Ug sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino, si Andre ug si Ethan. Palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.